Kuysa nga nahimo nimo, apan ikaw ang nangita og paagi aron hingpit nga magkalagyo ang atong pagbati. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ako mahimong mahikalimtan. Mga ligo sa dagat? Uyots, bulti man ako ugma. Ligo ta? Dagan kuyog. Kuyog pa na akong uyab, kung love. Oo, sige. Pero, Yads, hangyo ko pi. Dadun po na akong uyab nga si Jano. Ay, pastila ni mo, Yads. Ay, mister pagid ka nga nanghid. Ay, muhangyo niya, no? Dagan Jano, ay. Dagan kong baon, ay. Dagan kong baon. Kaya ako nang ipangandaman. Pero, on sa Yads? Kung mabali ba na nga akong uyab, maway kay may lain man siyang lakaw ba ugma. Doon ay tao nga malipay nga, wa ang imong uyab nga inigligo na sa dagat. Ha? Doon ay malipay kung wang akong uyab? Doon naging Kinsa malipay. man, Yads? Kinsa pa? Si Jigo ba? Ang laki nga, dako kayo o gusto nimo. Ay, mao ba? Kuya po si Diego ugma. Pero, Yads, mahal man ako akong uyab, uy. Natugyan na sad niyang akong kaputli. Busa din na mahitabo nga buwagan ako siya. Kana si Jeko, wako'y gusto niya. Friend, ragid akong pagtanaw niya. Yads! Kaisputi ko nimo. Mamisita ka na sa Linlin ngayon mo, uyab? No. Dili si Linlin akong pamisitahan nun pa. Si Carla. Bago na ko ni nga naila-ila pa og nakasiguro ko nga iya kong sugton na yun. Stoy. Jano, dili ba yung magdublig uyab, ha? Buutan naman as Linlin. Basig, masayod siya nga may lain kang uyab o iya kang buwagan. Ay, nasayop ka pa. Di makahimo sa pagpakigbuwag na ko sa Linlin, oy. Patay kaya na anak kong bayhana, oy. Huwag ako sad ang naka-virgin niya. Huwag ko makasamot ni mo, eh. Nganong mangita pa bang kaglain nga uyab, eh. Ganaan naman as Linlin. Mangita pa mang ka. Ganahan ko ining Carla kay pa-cute kayo nga pagkababae. Ganahan kong babae nga cute kay gamay sa nagbaba. Biya kaning ako ang cute sa biya ni. Tumuanga. Tungod las baba, no? Mangita sa ganun. Ay, ambot ni mo dyan, no, eh. Magmahay ka, gyud. So, maabot. No, dagi magbahay dyan ka, nga. Ana, magkabuwag yung Muslim din. Tanawan niya. Uy, ang akong cellphone. Cellphone, eh. Si Linlin maning nanawag. Hello, day Linlin, langga, my darling, my sweet. Nanawag man ka, ha? Langga, ay ako sa bahay, pe. Kaya may importante kong pagkisultihan mo. Kining langga, naglain man akong lawas. Giubo ko, gilantan ko. Ugma sa gabiin ako mo, ana, ha? Basin, maayon ako sa akong hilanat, ha? Gilantan ka? Inumog tambal, uy. Ako man na langga, niinom na ko. Langga, kuan manggod, ugma birthday sa akong amiga nga bayod. Si Lino ba? Pagkipangaligo siya na ako sa beach. Dadununta di ka. Pasabta lang si Lino langga, nga di ko makakuyog ninyo. Gilantan mo ko. Sige langga, bye! Kon gini. Pagkabaka kon gini mo, eh. Pastilan. Nga naman di kung mukuyog ka og pangaligos dagat ugma, ha? Total, karong gabi na ka man may sita kang Carla. Managana lang ko daan pa. Kung sugton ko rong gabi una ni Carla, ako siyang isuroy ugma. Bughaon ako sa Carla ugma pa. Mao nga di ko mukuyog ni Linin og pangaligog dagat ugma. Kay bughaon ko sa Carla ugma. Kung iya kong sugton karong gabi una. Salamat day ha. Salamat day Carla. Ngay mo day kong gisugot day. Salamat kay day. Kay may pagtanaw man sab ko nimo. Salamat kay day. Gakos ko day ha. Kiss ko day ha. Salamat. Pa? Nalipay ka day. Ugma day mag-date day ta. Ha? Manuroy tagmul day. Opa, uyab na kita. Okay. Busa mo kuyog ko ni mo pisan asa. Isputing ba ni mo? Kana tungod kay mag-date na meron ni Carla, isuroy ko sa mall, pagkahuman sa mall, dadon na ako sa motel. Ug ako din siyang padugon. Siyempre kon. Padugon. Ang iyang baba nga cute. Padug ang kagaral. Kagamay ng imo, ha? Basta, timanin na nga akong gisulti ni mo, ha? Magmahay ka rin sumaabot dong. Magmahay ka rin nining imong gibuhat di Linlin.
Magmahay ka ra, Jano. Mahay ko tatot. Di man kayo magbuwag na ko si Linlin, oy. Kay patay na patay siya sa akin. Diya ka na pa. Anton ako. Peter. Don't disturb me, okay? Di ka na magmahay na ko, Jano. Yeah. Kung magkabuhag mo si Linlin, nawa niya. Kaya gitambagan ko na ikaw, ha? Sa hustong buhaton. Apan gusto ka yun, pag gusto ko kasi mo kagulingon. Sige, batik ni mong buhat. Di na mayo! Salamat kit kaayo dyan nun. Hindi pa malit ni mo na akong blouse o pahumot. Hoy, sa pa yan. Karon nga napalitan na ka sa gusto nimo. Kung busog na sadta. Hindi ka tanangaon sa food court. Tana na. Ha? Asa man ta? Mamalik na ta sa auto. Huwag manood na tag motel. Ha? Oo pa, basta ikaw. Mukuyog ko bisag asa. Daday, anong tawa na ba? Kani narigid ko nakabantay na niyang nagsigi og video na to. Ha? Ay ma? Uy, igsoon man na ni Checo. Amo man ang silingan. Ha? Dahapasag din na siya, uy. Tanidong, motel man kata. Tanadayon. Ubus-ubusan di kan sa imong boobs, karon sa imong diri o diri. Uy, diri ka. Kagi ka. Saman. Payagan ako gamay. Uy, Ayaw ayaw sa mo ha. unta. Kangangan ako dindaan. Wala man magtakom. Sabi lang nandiyan ako pa dayon. Ha? Mga di magangado ang Amerikano na may minaagi anak niya. Ha? Ati mas na pinapinamig kaya. Sige na. Oo, sige, sige. Gilukuan. Ano ba yan ha? Dako, hindi kininig pa rin. Ali, be. Mabundo ni imong briefly. Kaya ni mo dyan. Sige. Sige. Oh, Siga mang mata niyo. kakute ka na ng imo, God. Iskot di mo mabusog, ani. Ay, pero... Kining day. Kuan pa Ay, na. sige na lang, ay, bahala na lang. Ay, naginuto na lang ni nako, be. Agay, grabihasan ni mo maka. Oy, hinahayasan. Ayaw, bilanduhan ako kabula na. Agay, oy. Agay, grabihasan ako. Basta ako, nagbaba ni mo. Di na lang ni nato ikuan. Unsa? Jesus, wajay ayaw gamay, ragid kayo. Ay, lang, be. Karla. Unsa? Hindi ka na ako natanaw sa tubangan ni Diego, day. Bagal ka ayo. Hindi ka nga dako. Ni dool man ko nimo, ni dool man to nimo, no? Nya, nanguyap? Ha, day? Di magisugod. Ha? Wa payads, uy. Namagod sa channel. May uya-baya ko. Halayats! Ay, ibalik ni Chico. Ay, ano yun na nag-brief lang niya ako. Nagbitbit sa iyang cellphone. Kaya lang din. Ano? Hindi mo kumuyang dyan, no ba? Kanay taong lain taon. Hala? Bidyuhan sa kong isuon. Tanawa. Unsa? Tanawa. Hain ko no. Patanawa ko. Tanawa. Bakakon siya. Kakon dyan. Nada siya lagi ka-date. Mangwa siya mukuyog ako. Well, sige. Diego, gisugutan na ka. Uyab na ta. Wow. Uyab na ta, Diego. O ba day? Nawag day dyan ni mo. Gustong kikpanuroy ni mo. Oh, pero akong gipaliparan. O kung makikita siya na ako, buwagan ko na siya. Di na ko niya. Patik siya. Ako Dylan. Ako tinuloy human ni mo. Sugot ka, aw. Kasalanan ka sa labing dugay. Aw, sa labing dali, day. Dugay pa di ay? Tsukay, klaro. Dali, day, dali. Chuk. Uran kay gay. Nga, okay ra ni mo. Bisa di na ko virgin. Ay, sao na virgin, ay. Kung labot rin mo kagahapon. Tatas bay, kito ni ka. Ako rin mo sa dito. Kito ni ka, virgin. Sawan. Sige, mukuyog ko ni mo. Bisag asa ko ni mo dadun. Ug nasayod na ko kung unsa inaaro si mong naangon na. Sige, dad ako. O buhata ang gusto ni mong buhato na ako. Sige, tutoy day. Tutoy.
Tumang mong tutoy. Iwan, oy, nabuta na mo Alam niya, kasalami. inaning imong bubos lagi. Abos pa day. Check ko. Karon mo sa kuko sa kong kanya. Check. Ay, lambon, buslot ka pa. Kukuha lang ako na. Kaudo. Kanina ka tinaw na. Murag-kurag mo na nagkabang. Tulon ko sa bawday. Chico. Mas bilkul, bilkul! Chico ka lang may anak. Check. Alam niya. Okay, butsa di motor. Dali aon. Kinilip mo, dali, be. Kasam ni Virgin mo, be. Very Sana, Panayo. sige ba, Tino? Tino. Anak sana, ipudulo na niya. Ayan, yan sa anak na. Anak, gip. Aday! Kami. Nakuha gid ko kadaghan atong higayonan ni Checo. Og naglisod kog barog human ko niya mahilapti. Og diyang nagkita sa adming Jano, gibuwanggan din ako siya tungod kinawa na akong gugma niya. Siya ang unang nagluib nako, maong dili ko niya mabasol nga nangita kog laing lalaking gipuli nako niya. Bago ito magkasama ang kaagi ni Linlen, dininig mo no. What's the style? Dili ko niya mabasol i-style.